Nadakpan sa joint drug bypass operation sa kapulisan sa Dagu City, PDEA ug laing unit sa PNP sa Davao del Sur sila Wilson Matulin, job order employee sa Davao del Sur Provincial Government ug Merly Zapanda Candol. Subay sa report sa kapulisan, unang napalitan ang mga suspect og gituuhang shabu baylo sa 1,000 pesos nga marked money sa Purok Santo Niño, Barangay 3 de Mayo, Dagu City pasado alas 11 kagabi, Oktubre 11. Laing duha pa ka mga sachets nga adunay shabu ang nakuha sa mga otoridad nga mobalor tanan sa 4,624 pesos. Sa Davao City, sikop sab sa bypass operation sa kapulisan sa Bunawan Police Station 6 sa Purok Capricorn, Lasang Davao City ang usa ka Giovanni Maso Mostrada human napalitan og gituuhang shabu pasado alas 10 kagabi, Oktubre 11. 1.29 grams ang napalit nga gituuhang shabu gikan sa suspect nga adunay DDB value nga 1,000 pesos.